and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahiluna pa ang panahon. Huwag dahil ba ako ang dili na kong maglisod ni Ini. Kaya nakuha ko na ang atensyon sa iyang anak. Ug maggamit ko kini ngadto kaniya. Excuse me, sir. Oh, yes, sir. Applicant ka, sir? Ato ra sa pikas table pa nga yung form imong mafilapan, sir. Hay mga documents. Dili ko aplikante, sir. Oh, wala. Sorry. Unsa man daya ato utan mo, sir? Mag-inquire lang ta ko kung mahimo, sir. Oh, ang anong di gud mahimo. Unsa man ta na, sir? Magpaila sa day ko sa kugalingon, sir. Ako si James Enriquez. Yes, Sir Enriquez. Husband ko na itong applicant bitaw. Nining inyong agency. Nga inyo na napalarga. Si Melanie Enriquez, sir. Kung unsa may mga queries, sir, ato ka mag-inquire anang babae bitaw, sir, kanang bas may table ka nang tuol sa mong manager. Kana ba kana? Ato lang sa palihog, sir. Okay, sir. Salamat. Sir, Mr. Enriquez, wag may kahatag ni mga information about sa imong wife, sir. Labi na sa iyang contact number sa gawas. Kay brancher man gud ning among officer. Ang main office namo tuwa man sa Manila. O kung doon na sila schedule sa paglarga, at doon naman namo i-forward sa main office ang tanan nilang mga documents. Mau ba, ma'am? Maugyot, sir. But anyway, pagbilin lang og number, sir. O kung okay ra nimo, mahimong isuwat nimo ang imong mga pangutana kay tabangan ta ka nga ma-relay ni ngadto sa head office. Og mutawag ra ko nimo anytime kung matubag na ang imong pangutana. Or pwede sabgani di ay tingali nga hatagan ko ikaw og number dito. Aron imo mismong matawgan unsa may preference nimo ka, sir. Okay na maghakon mga na lang ko sa number dito sa inyong head office, ma'am. Kay mo diretso na lang kong tawag para masan sa akong mga pangutana. Aron nga dili na mo mahasol din eh. Pwede ra gid kaayo, sir. But dili ko sure nga ma-entertain kanila. Kay nahibaw ka na karong panahon na. For security reason, nagkasabot ka tingali ining bahina, sir. Yes, ma'am. Nakasabot ko. Pero husband ko ni Melanie Enriquez, ma'am. Dili ko mangingilad o scammer. May mga documents ko nga mahimo ipakita nimo sa authenticity sa ako nga gipanulti. Sa akong nakita nimo, sir, mituo ko nimo. But I don't know dito sa head office. Gisultihan talang gid ka sa tinuod. Kay confidential man gud ng imong queries. Okay, ma'am. Matilay ko mo kung suway na lang ko. Pero magbili na sa number nimo, ma'am, if ever mutabang ka na ako o naay makatabang nimo dito sa akong hangyo. Mutabang ko nimo, sir. Pagbilin lang og number. Nara si mong honos diha dong James ang mga bayad sa delivery ganiha. Pero ang kang Ma'am Tulabing, chiki ra ba gibayad doang? Gisyuhan ra niya. Okay ra, Goryo. Salamat. Paliho ko niya ako check dong kay basig piat ba? Okay, sige. Sige doang. Saban, nakapanito na mo? Wa pa dong oy. So si kapin pa man. Magluto pa si Perry yung utan sa likod. Lami karong ihigip og sabaw sa utan doang. Ano mo mo magpalit og isda nga maprito o masubak sa utan? Ay nagpalit dong oy. Nagtugon man ka dong. Nya girot na magprito ko sa kilo og tunga ng isda. Nya ikuha anog isubak. Yang sobra para paniud to na to din he. Sige, panito na lang niya mo ha kung makaluto na speryong. Masag kay customer karon. Odong. Mingaw rin orasa. Kuandong ba? Paibaon ka na namo di sa suod ha kung niud to na dong ha. Paniguro na lang mo inyong kaon.
Kaya dili ko mukaon. Manali ka paniod to dong. Ako matiya gutom. Uy. Di ka wala, Goryo. Musol siya ko. Ay, sige dong. Hala, oy. Hoy, man taong kabagas dong James, oy. Ano man ka? Mura magdaho ay pildi. Pila ni. Han. Ganun giingon man minimum ini. Okay lang ako mo inaingon ini. Mo imong pantuson. Dili lang ta si Chelsea. Sabagay di Goryo ay. Yung tayo, ang gini mo. Wala ko mantay ni Dong James kay Ate Turanding Kwan. Wala ko nakita yun nga hoy kay kabaga. Na subo kayong miabot din sa gikan. Sabay solte. O bisa kay solte. Siya pag-abot ba? Siya pag-abot, ako may misolte. Sultihan ako siya nga, nasiyang hunos ang binayad sa mga COD nga gideliver sa mga tao sa tindahan. Ingat sa mga kukulamber, halublaks, ubas, utsapan niya. Pwede ay. Paway ka di Goryo ay. Nila mo ako gipasabot. Jugo agni mo ay. Di ba wala magugong mga construction materials na mga baligya diha? Imo pa magusturyahan oy. Sultihan talaga ni ka. Hello, May. Mga tarungan pag yung kada. Masig dito siya sa agency nga nagpalarga ni Day Milani. Ako rin sing ingnan nga usana kay gayon nga ang last option niya nga magkakuha o impormasyon bahay ni Day Milani. Ang agency ra gyud nga nagpalarga niya. Ako sing ingnan ana. Ang pagkatanon ti ha, kung dito ba siya sa agency nga imong giingan, ako ingon nga gisugol ka nimo. Uy, sinyalan ka. Ay, gara-gara ha. Gisugot na ba di ka? Ako lang ingon nga imong gisugol, aron di ko masabahan. Oh, hala no. Ibala ko ni mo. Uy, ay pagbinuang ha. Wabay ako magsugo ni mo. Bantay ka na kong magpasagad ang karihang guryuha ka. Relax te. Ano yung high blood ko? Ikaw ay blood. Hilabay! Huwag ka malipay ni mo. Nalipat sa biyahe ko nimo. Wala man siya. Yabag ni mo guryuha ka, uy. Kano sa pabantawang kamayong bayuta ka, uy? Pahuay, uy! Taon sa maning anak ka. Gawa man kitubagang ang pagsigin akong tawag sa iyong cellphone. Wa sa paggawas. Doon ko sa room. Ay, anak ka. Oh. Laray. Chelsea! Langga! Langga! Embrace ko, Dad. Kiss ko. Daddy. Sa may problema ni mo Langga? Ganina naman ko nagsigtawag sa mong cellphone. Nagsige malagbagting. O magini mo tabaga. Nag-message pa gani ko nimo. O sa ka mo reply. Unsaon man ako pagtupag o pag-reply ni mo, Dad. Nga, nipilin man ang akong cellphone sa ato. Ha? Nabilin? O, Dad. Pastilan. Ngano nabilin man? Akong nabiyaan. Ay, di mo Langga. Nagtanaw-tanaw pag kunin mo dito sa may waiting area sa mga parents. Wasag ka mo adto. Sorry, Dad. Nakata na. Ano nga, mag-lunch ka. Kaya tingalig mapas mo ka. Diyan na rin orasa o. Human naman kog lunch, Dad. O sa'yo mo na kag-lunch. Bitaw, pinangga kay ko ni Ate Rica May. Iya ko ni dadaan sa akong favorite nga crispy chicken. Unsa? Gipalitan man pod gani kaniya, Dad. Pagsulti na ko nga magdungan ta og lunch, milakaw siya palik para palitan ka. Oh. Ni ano turon siyang taod-taod kay ako naman gud ang iyang napalitan daan gud. Magpalit ko no siya para ninyong duha. God. Dili di ka ganahan, Dad. Chelsea, Langga. Huwag ka masayod si mong gipanulti. Kaya dili ka pa makasabot. Unsa may wa na ko masabti, Dad? Ha? Unsa man, Dad? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!